Sukad bitaw no nga nag-update si Mita pagka miaging bulan mga ka-idol, pagka bulan sa Marso. So grabe na gyud pagkagagmaya na hinuon og income o kita diri sa ato ang mga video mga ka-idol, labi na gyud sa Reels no. Kay iya namang giusab hinuon kay sa una mga ka-idol kay 3 seconds considered na siya as views no. So mo income na ta diyang dapita basta tanawon sa mga viewers nato nga makaabot og 3 seconds so considered na siya as views. Pero karon mga ka-idol nga bag-on yung update iyahan ang gipatasan. So 5 seconds na mga ka-idol para ma-consider siya as views. So kinahanglan yun mga ka-idol nga ang mga viewers nga dili yun nila i-skip dayon makaabot og bisa na lang og 5 seconds. Consider na to siya as views mga ka-idol para ta maka-income diri no, para mag-income ato ang mga videos. So grabe na gyud mga ka-idol, mao na bitaw mga ka-idol nga ang ako ang mga reels karon grabe na gyud ka gagmay og income na gani mga 100 views na ako wala ray $1. So ana mga ka-idol maglisod na ko og $1 sa ako ang mga reels karon. Oh mao ni akong nabantayan gyud nya labi na gyud mga ka-idol nga ang reels nato no nga 10 seconds nya samutan pa nga skip sa mga viewers maglisod na hinuon og abot og 5 seconds. Mao na samutan gyud mga ka-idol zero gyud mo na zero ang earnings kasagaran. Labi na nga atong video nga dili gyud kay nindot scroll ra to dayon sa mga tawo sa mga mananaway samot dili makaabot og 5 seconds. Oh bubintahan man to sa una kay 3 seconds consider naman siya as view. So mo to mga ka-idol taas og income sa una dako-dako og income ang mga reels. Ang dako-dako og income karong panahon na ang mga long form video nya kanang long form video gud mga ka-idol dili na siya basta-basta po nato buhaton no kay lisod kay na siya. Labi na nga naa ta naka-focus sa reels bitaw kay magba ra man gud ang reels pwede ra mag-upload ta og 10 seconds to 15 seconds. So okay na kaayo na siya mga ka-idol para sa una pero karon di na gyud maayo mga ka-idol, di na gyud siya nindot kay samot ka walay income nya karon og magbuhata og long form video. So grabe jud siya kalabad mo na mga ka-idol nga mo ni kamot jud ta mga ka-idol og buhat og long form video na lang ani para aduna jud tay ma-income no sa atong mga videos. Kabantay mo mga ka-idol nga na ako nag-focus jud sa kuano kanang mga pictures kay mas bumintaha man ang income sa pictures o lupigon ang mga reels video o kanang mga long form video nato mas nindot ang kanang pictures kay mas dako-dako man siya og income. So mao na siya mga ka-idol no, kabantay mo daghan kayo ang nag-post nga nagka-tihik na gyud si Mita yang hinatagan karon. Grabe na gyud kayo naka-stricto na siya, daghan na kayo sa mga gipagawas nga mga bagong update nya kada update aduna gyud maapektahan mga ka-idol sa ato ang earnings. Mao nay ato ag yung nabantayan. So mao na nga magkogi pag yung taanig samot mga ka-idol kay para maka-income ta no at i-improve pag yun ang ato ang mga pagbuhat o video diri labi na gyud sa long form video. So mauna siya mga ka-idol laban lang gyud ta